Nagala ngayong adlaw kininusap si Pastor Mark Sasidon aron sa taning the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry atong hisgutan karong adlaw mga igala diri sa Lucas kapitulo 5 bersikulo 31 30 hangtod sa 32 ningon si Ginoo pulong sa Dios apan ang ilang mga eskriba o mga parisiyo nagbagulbol batok sa iyang mga tinun-an nga nagaingon ngano kamo nangaon o nangainom uban sa mga maniningil o buhis o sa mga makasasala ug si Jesus nga natubag ingon ngadto kanila sila nga mga maayo og lawas wala nang kinahanglan og usa ka mananambal apan sila nga mga masakiton. No, siya nga ako wala miyanhi sa pagtawag sa mga matarong apan sa mga makasasala aron sa paghinulsol. No? Ngayon diri sa Bible mga igala nga si Ginoong Hesus wala niyanhi para sa mga matarong. Ngayon ang Biblia niyanhi siya alang sa mga ingon siya nga ako wala miyanhi sa pagtawag sa matarong apan sa mga makasasala aron sa paghinulsol. Mga igala, wala giari sa Ginoo katong mga tao nga sa ilahang pananaw mga righteous kay kaning mga parisiyo o mga eskriba they have self-righteousness, no? Pailahan kaugalingon nga pagkamataro. No? Gani batid ni sila sa Biblia. Ilang lalison kanunay ang Dios nganong di man ka mutuman sa balaod nganong di man ka magsunod sa balaod. No, munang giingnan ni Jesus Christ wa mo ko moanhi aron sa mga matarong nianhi ko aron sa mga makasasala, no? Kay ikaw ako mga igala sumala sa pulong sa Dios walay tarong nato atubangan sa Ginoo. Kitang tanan makasasala sa mata sa Dios. Siguro sa mata sa tao, tarong kay ka. Mata sa tao, buutan kay ka. Mata sa tao, manggihatagon kay ka. Mata sa tao, kanang pinabangon kayo ka. Pero pangutan na, mata sa Ginoo, tarong ka. No? Dili man mata sa tao ang basihanan mga igala, mata sa Dios. Ang atong sumbanan, ang atong taksanan, o atong sukdanan, aning kinabuya, atong pagadto sa langit, sumala sa pulong sa Dios. Dili sumala ang sisulti sa tao. Kay gala kung magsupaki ang sulti sa tao, ang pulong sa Ginoo, mubarog ang pulong sa Dios. Kay kining Biblia, gihatag ni nato, aron nga naatay sumbanan sa pamaagi nga iya sa Dios, dili sa tao. No? Muna na yun si Jesus Christ, wa mo kumayanhi para sa matarong para man sa mga makasasala. Klaro kayo diri sa Roma Kapitulo 3 nga ikaw gako sad-anta tubangan sa Dios. Roma 3:10 nagingon ang Biblia, ingon sa nahisulat, walay matarong, wala bisan usa. Walay usa nga nakasapot, walay usa nga nagapangita sa Dios. Silang tanan nahisala gikan sa dalan. Sila sa tingog na himong walay kapuslanan, walay usa nga nagabuhat og maayo, wala bisan usa. Ang ilang tutunlan usa ka abli nga lubnganan, pinagi sa ilang mga dila sila migamit og limbong. Ang lala sa bitin na ilalom silang mga ngabil. Kang kinsang baba na puno sa panunglo o kapaitan. Ang ilang mga tiil matulin sa pagula og dugo. Ang kalaglagan o kagulanan anaa sa ilang mga dalan. O ang dalan sa kalinaw wala nila mahibalui. Walay kahadlok sa Dios diha sa ilang mga mata. No? Walay kahadlok sa Dios diha sa ilang mga mata. Munang sa verse 23 nagingon ang Bible kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Kinsa may nakahimo nimong exempted aning pulong sa Ginoo nga ningon man ang Bible ang tanan nakasala. Wala exempted na to igala sa pananaw sa Dios kita tanan makasasala. Kay ngano day pastor, wa man ko nangawat pastor, wa man ko nang hilabot pastor, wa man ko naghimog sala pastor. Gamay raman nga sala akong gihimo pastor igala. Magamay man nagsala, madako man nagsala, sala na atubangan sa Dios. No?
Pastor, kano sa mga nahimong makasasala, Pastor? Nag-ingon ang Bible sa Romans chapter 5 and verse number 12. Tungod nini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganhi sa kalibutan. Ug ang kamatayon pinaagi sa sala, ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. Tungod niya og miiba, ikaw ug ako makasasala. Kanang atong paghimog sala, resulta na lang na sa atong pagkamakasasala. Okay? Tungod kay makasasala ta, nag-ingon ang Bible, masinati nato ang kamatayon. Mo daw yun ang Biblia, busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tao. Kamatayon sa lawas ang atong kalag, kamatayon ngadto sa impierno. Mura to'y kamatayon nga dili nakamamatay. Mura to'y kamatayon sa impierno nga conscious ka. Mag-ago ka sa kainit, maghila ka dito adlaw gabi hangtod sa kahangturan. Kay kita makasasala. Yung ang Bible, mudangat ngadtos kamatayon kay ang tanan nakasala. Tigala, may exempted na to. Kita tanan, mga matay ta, kita tanan, may impierno tungod sa sala. Pansalamat sa Dios nga pinagi ni Ginoong Jesus, pwede yun ta nga malangit. Makaangkon o kinabuhing dayon kay willing ni bayad sa tong sala, siyara. Walain manluluwas siyara. Muna niyo ng Bible nga kung ikaw motuog mosalig ni Kristo, aduna kay kinabuhing dayon. No? Kinabuhing dayon. Kay kita makasasala. Muna niyo ng Bible ni anhi siya alang sa mga makasasala. Ang atong kinabuhi masakiton. No, ang atong kasing-kasing dautan. Awa ragod niyo sa Genesis chapter 5 and chapter 6 and verse number 5. Gikan pa sinugdanan hangtod karon atong kasing-kasing dautan. 6 bersikulo 5. Ingon ang pulong sa Dios, og nakita sa Dios nga ang pagkadautan sa tao hilabihan diha sa yuta, o nga ang matagunahuna sa mga pangisip siya kasing-kasing kanunay nga dautan lamang. Kanato kasing-kasing kinsa bugoy nakakita ana? Ang Dios may nakakita ana. Una ningon ang Bible atong kasing-kasing hilabihan kadautan. Mark chapter 7 and verse number 21. Kani makaikyas di kani. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa mga tao nagagawas ang daotang mga hunahuna, mga panapaw, mga daotang pakighilawas, mga pagbuno, mga pangawat, mga pagkahakog, mga pagkadautan, mga paglimbong, mga paulag, daotang pagtanaw, pasipala, garbo, mga binuang, kining tanan dautan nga mga butang nagagikan sa sulod o nakahugaw sa tao. Muna niyon si Jesus Christ, nialhi siya dili sa mga matarong, kundi sa mga makasasala. Higala gawas lang nga muangkon ka nga makasasala ka, dili gyud nimo masinati ang kaayo sa Ginoo. Di gyud nimo masinati ang gibuhat ni Kristo dito sa krus. Why? Makita man nimo nga ngano makinahanglan pa man ko atong iyahang kamatayon nga pwede ra man day kong malangit akong kaugalingon. Ngano makinahanglan mo ko maningkamot lang day ko. Ngano day katong gibuhat ni Kristo, Ginoong Jesus dito sa krus, kuwang pa day itong nga bayad. Perpekto na itong nga kabayaran. No? Katong ang gibayad nga kinabuhi ni Jesus Christ dito sa krus, that was a perfect sacrifice. That was a perfect nga halad. Nga di na nato pa halaran sa itong kagalingon. No? Di na kanginanglan nga mubayad pa sa itong sala, kaya nanay ni bayad alang nato. Sa pamayong bayaran nga nanay ni bayad. Ang ato na lang nga ang pagdawat sa nagbayad sa itong sala. Na si Ginoong Jesus nga atong maluluwas. Muna si Apostol Pablo ingon dito sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13, ingon siya o nga nagapaabot niya ng bulahang paglaong o sa mahimayaon nga pagpakita sa dakong Dios ug atong manluluwas nga si Hesukristo. Kinsa mihatag siyang kaugalingon alang kanato aron siya makatubos kanato gikan sa tanang kadautan
o makaputli ka nato sa iyang kaugalingon, ngadto sa iyang kaugalingon sa usa ka pinasahi nga katawhan nga masibuton sa maayong mga buhat. Sigala kita karon nga mga linuwas sa Dios, nihimo tag maayo tungod kay iya nata sa Ginoo. Wala ta nihimo og maayo para ta malangit. Kaya so may maayo na to, ingon ang Bible, makasasala ta, nagingon ang Bible atong kasing-kasing daotan. So may maayo na to. Muna ningon ang Biblia nga ang Dios na ay iyang katawhan. No? Nga masibuton og maayong buhat. Naghimo tag maayo karon kay siguro na taglangit. Iya nata sa Dios, kaayang nata sa kalibutan. No? Kung daghang mga tao hangtod karon naningkamot, wa gyapon siguro. Naninguha, way siguro. No? Nanimpad, way siguro. Membrog relihiyon, way siguro. Munay gingon ba nga kung ang imong leader way siguro, parehas ramong way siguro. Namatay dito atong Ginoo dito sa cross, way siguro. Kuwang na dito yung kamatayon, wa dito pulos yung kamatayon. Katong kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa cross, alang to sa kasiguruan sa atong kalag, aron makapaniguro ta. No? Dili aron nga way siguro. Siguro na to. Muna ningon siya, wa ko miari para sa mga matarong, kundili alang sa mga makasasala. Ingala gawas lang kung imong angkunon sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala. No? Kay daghang mga tao karon maayo kayo sa iyang pananaw, maningkamot nga mapahimuot niya ang Ginoo sa iyang kabuutan. Dili ikaw ang ipangita sa Ginoo nga higala, ang ipangita sa Ginoo katong muangkon nga siya makasasala. Umudawat ni Kristo nga iyahang maluluwas. Umingon ang Biblia, maluwas ka. Acts 16:31, simple kayo ang ingon ni Apostol Pablo sa diyan na nangutana, unsaon man mga senyores nga ako maluwas. Ingon bagod si Apostol Pablo, pag tinarong, pag binuutan, pamimbrog simbahan dito wala. Ingon ni Apostol Pablo sa Buhat 16:30, iuno, kung sila mingon tuo ni Ginoong Hesus Kristo, ikaw maluwas o ang imong panimalay. Simple kayo mga higala, maluwas ka kung tuo ka. Ikaw may giari sa Ginoo nga iyahang luwason. Muna ningon ang Bible, katapusan bersikulo sa Lucas Kapitulo 19, bersikulo 10, Lucas Kapitulo 19, versikulo 10, ingon siya, kaya ang anak sa tao mianhi sa pagpangita o pagluwas miatong nawala. Sigala maluwas ka. Pwede di kang makapanigurong langit, pwede di kang maluwas. Kung musalig, matuho ka ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas. Kininausap si Pastor Mark sa Sidon, nagkakong magaingon kaninyo, ang Diyos magapanalangin, maayong adlaw na itong tanan. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pagampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.